Okay guys, muna niya ang mga sakit sa kuano sa among activity sa PE. Maligsain tawon na siya. Kaluin tawon, nagluyain tawon sa amuang PE. Isa pangalan ni. Napagod guys, diba? Ito yung pagpaningkamot sa mga student. Napadira. Okay ra na Dave ko ang problema na gina siya dayon. Wala may problema nga dili masulbad man jud in any way. So kung maningkamot man jud pug kasi mong kaugalingon nga makabalo para dili magkurog-kurog ang mga kaliugan makuha gina nimo. Mahumpaning kamot Dave dili magsigi